laki-laki niya nga. Sakto lang niya nga. Ay, hindi naman. Kung yung siyak-siyak niya, nakumain niya niya. Protect na na ng kulay panda. Yan na.
chưa bác? Má. Má chưa bác? Habis. Iya.
Kalau tadi pagi Pak nggak dicek ya Pak ya? Iya Pak. Oke Pak. Oh iya Pak, iya Pak. Memang iya oke Pak. Kita minum lagi ya Pak. Iya Pak. Oke, jalan.